Ano ba? Again. Happy birthday, ate. Happy birthday, ate. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, ate. Ang bilis mo pa yun. Happy birthday! Tama na yan. Ano ba ng picture? Picture yan. Eh, dapat picture sa to. Picture. Picture. Ikaw pa na. Sus, ginoma. Asa man to? May lamay na. Isa pa nyo. Dapat may kamera niya. Alis ako sa 1, 2, 3. Sorry yung sa akin. Isa ka. 1, 2, 3. Isa. 1, 2, 3. Asa mo mo dapit? Sorry yung sa akin. One. Ang dami. Kami apat. Kami kanan. Kita. Ay, naman. May. Selfie. May kaugtae. Alis, Alis. Selfie mo na. Say, smile. Say. Say, look at 1, 2, 3, smile. Isa pa. Kapot. 1, 2, 3. Nakita ba nung ano? Sa pa kuya sa imo ha. Sa imo ha. Kaya makagapa. Wala pa yung pizza, yung iba sa pizza. May isa pang kay. Pónteme de espalda.